Gikanselar sa kaparian sa Basilica Minori del Santo Niño ang public mass sa novena sa kapistahan sa Baraang Bata. Hiniusa kining desisyon human nasabutan uban ang Emergency Operations Center o EOC aron malikayan ang posibleng pagkatap sa virus. Ani ang report. Gustuhon man ngay padayon sa kaparian sa Basilica del Santo Niño apan gipatigbabaw nila ang pagtanaw sa kaayuhan sa katawhan. Nabantayan nga nagkadaghan ang mga tao nga nanambong sa misa nobinaryo samtang nagkaduol ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. Dako kining hagit sa mga nagpatuman sa health protocols busa nahukman nga kanselahon ang public mass nga gisugdan kaganinang buntag hangtod na sa Enero 17. Apan magpadayon ang novena mass sa online portal aron makatambong gihapon ang mga deboto sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay. Desisyon kini nga naglakip sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo o sa Emergency Operations Center. After a series of planning with the interagency stakeholders, we decided to cancel the external mobile activities in order to prevent the people from greater mobility and exposure that spread COVID-19. When the Basilica will be overwhelmed by the crowd, and that is something that we realize that is clear and present danger. That is a potential risk. So that is something that the Augustinian was able to foresee because the numbers getting bigger. Samtang ipadayag ni Konsehal Garganera nga mamahimo gihapong magkasulod ang mga deboto sa Pilgrim Center apan mulabay ra kini og dili magpundo sa sulod. Ipabilin gihapon ang mga ali sa mga karsada. Samtang gitataw sa opisyal nga gamay lang nga porsyento sa mga nagpositibo sa virus gikan sa simbahan, kadaghanan nini gikan sa mga private gatherings. Base sa resulta sa contact tracing, adunay upat ka mga nataptan sa virus sa mga church-related activities apan usa lang sa upat nakatambong sa Misa de Gallo nga posibleng nakuha usab ang virus sa pagpanggawas na. Ang katinawan subay sa migawas nga pasangil nga ang Misa de Gallo ang nakaingon sa pagsaka sa kaso sa COVID nga wala kunoy pasihan. It is the private gatherings, no? Nga ang movement na to mogi dako jud kayo nga kaso. In fact, I already sent you the figures ba. Ang katong na-expose lang sa church, nag-attend og Misa de Gallo usara, it's just a figment, no? Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.